Ug atong sayran kung kinsa kani mga celebrities nga gipangkilig sa JaDine on-screen kiss kagabi sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Usa na sab ka trending night alang sa kapamilya teleserye nga On the Wings of Love human sa on-screen kiss ni James Reid ug Nadine Lustre. Tungod kay ang maong eksena first kiss man sa mga karakter sa JaDine nga sila si Lea Olivar o Clark Medina, todo react na sab ang mga netizens labi na sa Twitter diin gibansagan ang maong eksena nga most approved kiss. Subay niini namugna ang hashtag #Otwal most approved kiss diin niabot sa kapin 2 million tweets ang nagmention niini. Gawa sa regular netizens, wala nagpauwahi ang pipila ka celebrities kinsa ni padayag sab sa ilang kakilig. Usa na si John Lapu sa mga kilig nga celebrities kinsa nagkanayon nga bongga daw kaayo ang JaDine kay katulo nag-kiss ang mag-love team. Ang comment sub ni volleyball star Gretchen Ho gibantayan gyud ang kadaghan nag-kiss ang JaDine. Si Joanna Salis kinsa mas giila sa screen name nga Kiray, ni padayag pod nga kotang-kota kuno siya sa mga karakter nga sila si Lea ug Clark. Samtang wala gyud daw nakaya ni cosplayer Myrtle Sarosa ang kakilig sa gibansagang most approved kiss. Sa bahin sa nagpaluyo sa maong teleserye, mapasalamaton si Director Antoinette Hadaone og bidang si Nadine kay mas nindot daw ang pagbuwas sa show tungod sa fans nga nagsubaybay ni ini. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.